Karong nga buntaga, karong adlaw Disyembre 16 tuig 2024 ang pinakauna nga simbang gabi og human sa pagsimba sa makatawhan ang ilang ginapistahan sa gawas nga bahin sa simbahan mao ang lamian nga mga kakanin. Ni gawas na usab ang lamian nga mga kakanin sa gawas sa mga simbahan og ang kaamyon sa bulak nga sampagita sa unang adlaw sa Misa de Gallo. Ang uban sa ilang pwesto mismo nagaluto og kakanin. Mao nga init-init pa kini nga makaon sa mupalit. Usa sa nagtinda gawas sa St. Michael Parish Church ang usa ka lula nga si Marcila Tuga nga taga Barangay San Isidro. Biko, Biko, kutsinta, Cinta. palitaw, puto, at saka lumpia. Samtang gidagsa sa mga tao ang unang Misa de Gallo sa St. Peter and Paul sa Barangay Lagaw. Daghan kayo ang baligya nga kakanin sa gawas sa simbahan. Unya gitapukan sa mga tao o sa nipalit sa Japanese cake si Ray Yaba nga gikan pa sa Cagayan de Oro. Kani nakita man ako nga murag special ning gibuhat ni ate so nidalikit po palit. Samtang sa San Isidro Labrador Parish Church sa Alabel nagaihap na sa iyang halin ang usa ka kakanin bindor nga si Arlene Umiga. Apa juga may sir? Sorry, ikay nagluto ani? Ako. Pag may tiyaga, may nilaga ning panahon sa Kapaskuhan, ang pipila sa tumakaigsunan nangitag yun og pamaagi aron nga mabuhi atol sa Misa de Gallo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Ver Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansen, The Music News Authority.